nagmugna og pagdumot kang Satanas. Efeso Kapitulo 4, versikulo 27. Ayaw ninyo hatagig higayon ang yawa. Ang pagdumot ni Satanas batok sa kaliwatan sa tawo, misilaob tungod kay pinaagi ni Kristo, sila ang tumong sa gugma o kaluoy sa Dios. Siya naghandom sa pagpakgang sa Dios nun nga plano, alang sa katubsanan sa tawo. Sa paghatag og kaulawan sa Dios, pinaagi sa pagdaot ug paghugaw sa iyang mga buhat sa kamot. Magpahinabo siya kaguol sa langit ug pun-on ang yuta sa kaalautan ug kalaglagan. Ug iyang gipunting ang tanan niyang kadautan, ingon nga resulta sa buhat sa Dios sa paglalang sa tawo. Kini mao ang grasya nga gitisok ni Kristo sa kalag nga nagmugna diha sa tawo og panagway batok kang Satanas. Kun wala kining makapakabig nga grasya ug makapabag-o nga gahom, ang tawo magpadayon sa pagkabihag ni Satanas usa ka alagad nga andam kanunay sa pagbuhat sa iyang gisugo. Apan ang bag-ong prinsipyo sa kalag nagmugna og panagsumpaki diin hangtod karon adunay kalinaw. Ang gahom nga gihatag ni Kristo makapahimo sa tawo sa pagsukol sa malupigon ug mangingilog. Bisan kinsa nga makita nga nagadumot sa sala imbis nga higugmaon kini, bisan kinsa nga musukol ug mudaog ni adtong mga pagbati nga nagpugong sa sulod, nagpakita sa paglihok sa usa ka prinsipyo nga hingpit gikan sa itaas. Sama sa nagangulob nga leon, si Satanas nangita sa iyang tukbonon. Gisulayan niya ang iyang mga limbong sa matag batan-on nga walay pagduda. Adunay kaluwasan diha lamang kang Kristo. Hinaagi lamang sa iyang grasya nga si Satanas malampusong masalikway. Gisultihan ni Satanas ang mga batan-on nga aduna pay igong panahon aron sila magpatuyang sa pagpakasala ug bisyo niini sa makausa ug dili nagayudayon. Apan kanang usa ka pagpatuyang makahilo sa tibok nilang kinabuhi. Ayaw pagsuroy-suroy sa ginadili nga yuta bisan sa makausa. Nining makuyaw nga adlaw sa kadautan, sa diha nga ang mga pagdani sa bisyo ug pagkadunot anaa sa tanang bahin. Himua nga ang mainiton, kinasing-kasing nga singgit sa mga batan-on ipataas ngadto sa langit. Unsay igahinlo sa usa ka batan-on sa iyang dalan, ug hinaot nga maabli ang iyang mga dalunggan, ug ang iyang kasing-kasing mukiling sa pagsunod sa instruksyon nga gihatag diha sa tubag. Pinaagi sa pagmatngon subay sa imong pulong. Salmo 119, versikulo 9. Ang bugtong kaluwasan alang sa mga batan-on niining panahon sa polusyon, mao ang paghimo sa Dios nga ilang pagsalig. Kon walay Dios nung tabang, sila dili makapugong sa tawhanong mga gusto ug mga gana. Diha kang Kristo, mao ang tabang nga gikinahanglan. Makaingon ka uban sa apostol, dili, hinunuan niining tanang mga butanga, labaw pa kita ka mga mananaog pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Pag-usab, apan gipugngan ko ang akong lawas o gipasakop ko kini.